kasi natin na mga kalipay, amo ko na kasi natin sa Ginoo karon. Dili ang sila sabi ni kada mga village na samtang karon kita na magiging mga delivery sa mga kalibutan, di ba? Grabe na kadautan, kung panguban ginatawag ko padandog na kalibutan o inana ang atong kalibutan karon. Kaya ang uban makita nimo kamatay na sa problema, pero karon nagdagan din mga klase ng mga problema no. Atong matatag naman diri sa panimalay. Kabalo ba ka nga hingog mo kasi Ginoo. Diyan sa kalayo namo nga gatuan taga Maragusan ni, pero ipambiyaan na mo mga trabaho, ipambiyaan na mo among pamilya tungod kay isulod sa Ginoo. Inana ang Ginoo nga nagugma sa inyong mga panimalay. Tungod sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nilayo sa imahe sa Dios. Means dili lang di ay isa, duha, tanan di ay ang gitumbok diri sa pulong sa Ginoo nga nakasala ng tanan. No. Tapos niabot sa kalibutan ang sala pinagi sa usa ka tawo. Kabalo ba ka yung kinsa ni nga usa ka tawo? Nasa Genesis mo basa, si Adan ug si Eva, diya naguna nagsugod ang sala. Nagdalag kamatayon, busa mi kaylap ang kamatayon kadto sa tanang katawan, kay nakasala man ang tanang tao. Means kita di sa tanang sa una, nakasala nila sa una tanan di ay pinagi sa wala bitaw sila pagtuman unsay buot unta nga itugon sila ha nga dili angay kanon ana, pero unsay gibuhat nila ning supak sila, pero nay grasya sa Ginoo nga atong istorya karon bagiro pulong ragyapon sa Ginoo. Sa Roma 5:8 nagaingon dire, apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Umunay grasya sa Ginoo na atong makuan sa atong kinabuhi karon no nga naaday usa day ka bugtong anak no, usa gihatag di ay aron kanato isa siya nga nagpakamatay dito sa Kalbaryo. O tungod na sa paghigugma sa imuha, tungod na sa idakon sa iyang bugma para sa ato wala siya nagpasagad lang kung para lang sa tuwa lang kaugalingon no, kung ihatag lang gid ang bugtong anak kung tayo nakay bugtong anak anang isa ra gid nimo nga anak. O di ba sakit palang dungon, sakit pod kung kita tanan diri puro cross na lang ni nagdansang diri kung walay nagtubos nato. Mo nakadako nga higayon karon niya kabuntagon tungod kay naapami nga naga-share pa tungod kay sa Ezekiel 3:18 kami ang paninglan sa imong kinabuhi kung wala ka na mo i-share karon nga naapami diri nga nagistorya inana ang mahigugma ang Ginoo sa imuha. O nga gipakamatyan ka, remember dili lalim nga pakamatyan ka tungod lang sa imong sala. O dili remember lang kanang kung buot pa lang nimo una-una sakit gyud para sa tuwa, pero kabalo ba ka unsay bayad sa sala? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, pero nay grasya sa Ginoo ang kinabuhing walay katapusan. Mao na ang imong batulan karon kung saon imong pagkuha og kanang kinabuhing walay katapusan. Pangalagad sa Ginoo o kung unsa man karon among mga pagdasig kung unsa ang pundasyon nimo karon sa kung asa ka na pundo karon, continue to serve God. O kung mamaton nimo kung unsa nimong relasyon sa Ginoo, kung layo na pa sa Ginoo, mo nang gituyo na mga spiritual survey tungod kay gisusi na mo ang tao kung doon na pa ba siya sa Ginoo. During pandemic, pakita nimo ang uban na ginabawalan bitaw siya pagpangalagad sa Ginoo. Iwala ang simba. Kaya mao nang namay recovery program number 62 tungod kay para matest na mo, makita na mo ang tao kung nangalagad o nagapanayon pa ba siya sa pagpangalagad sa Ginoo. O kana lang o